Ano itsura sa gingharian sa Diyos? Nabuot sa Diyos, buot ni Kristo na ipapangita. Waadyo'y mangita ani. Waadyo'd. Bisan ka ng Santo Papa, wagin mangita sa gingharian sa Diyos. Kay sayop manggod ang wilang gibuhat. Kurte mang sayo pa. Nagtuo man sila ng mga larawan. Nagdidili man na sa Diyos. Muna'y nakadaot sa ilang pundo karon. Muna siya nga wala makakaplag sila sa gingharian kay wala man ipakita sa Diyos. Bisan o kung saan nag-ampo-ampo, magmisa sila. Bisan pag bilyon katao nga magsunod-sunod anang Nazareno sa Manila, wala na sila makakaplag sa gingharian sa Diyos. Wala din na sila. Bisan ang Iglesia ni Kristo na tinuod ka na, nagipabalik sa Diyos dito sa Pilipinas, aron mailhan unta na niya sa Pilipinas buhata. Niya sa Pilipinas ang gingharian sa Diyos. Wala sila mahibalo. Niya ba sa Pilipinas? Nagtukod lang sila, sumala pa sa dikta sa Espiritu, na magtukod o pundok din sa Pilipinas. Na sa maong tuig 1914, may pagtukod niya ni kay maman ka na ang panahon 1914 ang pagbalik sa istorya ni Nabucodonosor. Wala ganin sila makasabot, ana. O makasabot na siya manalo, ano makasabot. Na nibalik ang istorya ni Nabucodonosor dili na sa Pilipinas. Kung naman masabta na ito, ano nagpuko na po sila din sa Pilipinas? Na taga-Babilon na si Nabucodonosor. Tanaw ninyo ang pamilya sa mga Manalo. Ano na pamilya sa Pilipino? Pamilya na sa Babylonia. Pamilya na sa Iraq. Kaya repetition kani sa history. Mga kani mga kaigsunan, ako ipakita ninyo ang istorya sa kalibutan na nibalik. Nibalik ang istorya ni Solomon. Niadtong 997 BC, may ka-40 katuig na sa iyang paghari sa Israel. Nibalik ka na sa 1523. Unang ako nang latag ninyo na ko ang tanang sukod. Maniabot ba yun? Ang 2013. Muna itsura. Dili mo magpasagad-sagad o istorya nga dili mo makamao. Pastilan kung laaya na laay kayo. Mga ka na mga kaigsuunan, ako yung detalye ninyo. Kaya, ini akong gamay na kaalam, gikan kini sa Diyos. Gikan. Ang akong maestro, mao ka ng Diyos, na dili makita. Busis ra ang akong gisunod. Mao ka na akong maestro. Mga dito sa eskwelahan, sa Espiritu, ako ang number 1 dito. Mamanggani nga ihatag sa Diyos kaning kaalam. Ang kaalam nga may gitawag kani nga wisdom.
Muna makamawa ko sa mga istorya sa kalibutan tungod anang wisdom nagyatag sa Dios kanako didto kanini Solomon. Bahala na di mo too. Wala ko magpatuo ninyo. Basta kinin akong pagsangyaw, wisdom kani. Unang walay nakakaplag sa gingharian sa Dios, bisan pagkanang Santo Papa. Wala makakaplag kay wala siya wisdom. Wala siya kaalam. Nagyatag sa Diyos. Inginin nyo anak pagpangita. Sa may buhaton sa Diyos, nga pag-uhon ang mga tao dini sa yuta karon. Mao nga sumala sa kasulatan, tulo ka bahin sa tao sa kalibutan, duha ang mga matay, usa lamang ang makaadto sa langit. Manang maningkamot kita nga makauban kita ni anang usa ka bahin nga makapuyo uban sa Dios. Maningkamot gid kita samtang layo-layo pa kay magaingon ako kaninyo nga kanang gobyerno sa Dios, kanang kingdom of God, unom na lang katuig ang kulang. Duol na kaayo, unom na lang katuig ang kulang. Makabato na tadayon og mga presidente sa Pilipinas nga guided sa espiritu, nga dili na sila mga korap. Kay pulo man ka presidente human ni Marcos, human ni Cory, kay kana si Cory nag patunga man lang na siya sa 20 ka presidente sa Pilipinas. Ang Pilipinas dunay 20 ka presidente. Ang unang pulo hangtod lang kato ni Marcos. Ang ikaduhang pulo nagagikan kana ni Ramos. Munang 5 aning presidente sa Pilipinas, mga korap, 5. Kay matod pa sa sambingay sa Dios ni Kristo nag-ensya. Adunay na pulo ka babaeng birhen. Ang 5 kanila buang-buang, walay lana. Kanang 5 dunay lana. Mora nay nakikhibalag sa kordero. Katong dunay lana, katong walay lana wala makasulod dito sa gisudlan sa kordero. Ang kahulugan ni ana kanang 5 ka presidente sa Pilipinas nga napay ika-5 karon. Korap pana sa tanang korap. Dili makakuha sa lana, dili makakuha sa deuterium nga mo'y kadatuan sa Pilipinas. Hilabiyang datua ang Pilipinas. Kung magtanaw ka sa Saudi, nga dato sila kaayo tungod anang gasolina, mag-ingon ako kaninyo nga ang Pilipinas hilabihang pagkadato tungod na anang deuterium. Muna makadato sa mga Filipino. Pabutan ninyo kay napay usa ka presidente nga unom katuig ang iya, dili makakuha sa deuterium kay korap kana nga presidente. Bisan pagkinsay inyong ituboy nga presidente, anong mga nagkandidato karon, bisan pagkinsa makadaog, korap gapon kana sila. Kay nahisulat nga ang 5 kanila buang-buang, walay lana. 5 lang ang dunay lana, nga ang kahulugan yani makakuha sa deuterium.